sa panahon nga ang mga Ayala pa'y nagduma sa Manila Water, unya ang Subuanon nga si Rene Almendras may nangu, na-reduce nila to 9%, na single digit nila ang non-revenue water sa Manila Water. Magkaraan pa ang mga tubo sa tubig sa Manila kaysa Metro Cebu Water District. Giunsa man to nila nganong na-reduce Manila. Gikas kapin 20% nga non-revenue water sa Manila Water. Pag take over sa mga Ayala, na-reduce nila to 9%. The best in Southeast Asia. Gipasidungan sila ito nga mo'y kinakamyan og non-revenue water sa tanang water districts, sa tanang water systems sa Tibok Southeast Asia. Giunsa man to sa Ayala. Pangutanon, si Rene Almendras. I'm sure si Ruben makapangutana siya manghud nga si Rene Almendras. Giunsa to nila. Gisuginlan ko ni si Rene Almendras sa usa sa among panagsulti. Ingon siya, ilang gibahin, basta ko baya ng kanang Metro Manila, gibahin lang kaduha. Ang Manila Water, usa ka one half ra sa Metro Manila. The other half, katong Maynilad, katong giduma sa mga Lopez sa una. Karon murag si Manny Pangilinan na mo'y nagduma. Anang katunga sa Metro Manila. So dako kaayo, bisag katunga sa Metro, mas dako pa na sa Metro Cebu. So, matod ni Rene Almendras, giunsa man to nila, ilang gibahin-bahin nga to several sectors ang ilang bahin sa Metro Manila. Unya, ginam-anaman nila og ilis og bag-o nga mga tubo. So, ang ilang gibuhat, dili pagtapak sa leak. Ilang ilisan. Kay kahibaw man sila nga karaan na gina mga tubo. Nya di na gina makalahutay sa musunod pa nga mga katuigan. So ang mas viable nga option para nila mao ang pag-ilis sa tanang tubo sa tubig. Of course, di nila mahimo sa usa lang ka pamilok. Di mahimo sa usa lang ka adlaw, sa usa lang ka tuig. So ilang gianam-anam. So human nila mabahin ang ilang jurisdiction sa Metro Manila into several sectors. Magsira sila og usa ka sector at a time. So ilang ipahibaw, ilang planuhon daan, may pila man ni ka kilometro ang tubo ang atong ikatap, pila man ni ka kabalayan ang atong sumpayan og tubo. Sige, ato ni siraduan, mag-water service interruption ta for less than 24 hours, o hangyo tagbayo pero kini aron para ni silang kaayuhan mabag-o na ang tubo, nisabot ang mga konsumidor, gianam-anam nila og ilis, hanto na ilisan nila kanata ng tubo karon sa Manila Water, bag-o na ng mga tubo. Ang leak nila na-reduce to 9%. Kasagaran sa leak, gikan na lang nas kawat. Kaya na mo mangawat og tubig. Di man mo kalikayan mangawat og tubig, pero minimal na lang ang nakawat. Kaya ang sistema mismo, nausab naman, nabago naman. Wa gyud nahimua sa Metro Cebu Water District. Panahon ni Joey Dalos, ang iya priority, pagpangontrata og mga pag-ong bulk water suppliers. So mas didaghan ang usik. Ang pagduda adto kay kung tapakan nimo ang mga leak sa tubo man komisyon, mas dako ang potential kung mangontrata ka og mga bulk water suppliers. Hinaot matarong na pag-imbestigar ang mga pasangil nga silang Joey De Luz, si May Pato o kaubanan mo ni maniobra anang onerous nga mga bulk water supply contracts nga ilang gisudlan sa nangaging katuigan.